Okay, so ato nito bago na pangutana. Once ma-approve ang MPL sa GSIS niya, multi-purpose loan sa MPL man na or sa MPL Lite, kano sa kuno ma-release or kano sa madawat ang imuhang gilon. Ng akong experience, kung makadawat kag email nga na-approve ang imuhang application, yang ilang iswat diha or ang ilang email kay ingon nga within 3 days, check your account, check your ATM on that day or the next day, nakasulod na kay mo update na credited once makuha nimo. So ay nagpaabot na credited ang email or ang imuhang status sa GSIS loan. Once makadawat kag email, i-check imong ATM, i-balance inquiry on that day or the following day.